Naibata, ihuga, hilak mo pahugas sa plato. Nahilak kay wa pahugas sa plato. Say, mahugas ka plato? Dali, hugas sa plato, dali. Hugas ka plato? Hugas ka? Oh, kora. Mahugas ka plato? Unsa man nimo diyan? Papatungo na nimo dira, mabasa gina. Hugas plato. Hugas sa plato. Ato ara. Di ang gusto di ay mahugas gidi ay. Ito ara. Wala na yung agas. Wala yung agas. Awa pa agas. Ato ara. Ala. This is your Nicole. Ala to na Jin. She crying for the what is on you? Nadara. Inig-agas na say. Inig-agas sa tubig, igagas. Agas na lang. Mahugas na ron, ang hugas na igagas tubig, igagas. Kay na may plato nga hang dito. Mahugas sa Onya. plato nga hang. Dali, hugas sa plato nga hang. Ilom na. Unya ata hugas inig-agas tubig say. Tara. Tara. Ano buang sa day. Saan ko? Di mahugas na ng plato, oy. Buti ito yung dako ni mo, di ka mahugas plato. Patiran mo ikaw. Ate, cartoon. Oh my God. Uy. Oh, ate. Ilisi og kuan si Shani, kanang salida ti Shani, kanang ganahan si Zaira. Kanang naay bata nga kuan, gwapa kaayo. Oh, hugas na siya plato, oy. Hugas na siya sa plato. Inig-agas saya atong kuan siya, iga-agas sa tubig say mahugas na duha. Kita duha hugas ron. Iga-agas sa tubig. Hugas na duha ha. Ingnon ti ka basta mo agas ang tubig. Aluoy ano eh.